Welcome mga kaigsuunan diya sa Ginoo. Matod pa sa Biblia, Episo 4:22 abot sa 24, yun siya. Hukasan ninyo ang daang pagkatao nga mo'y hinungdan sa dautan ninyong mga tinguha, kanhi, o baguha ang inyong mga huna-huna o kasing-kasing. Sa 24, isulob ninyo ang bagong pagkatao nga gibuhat ni Kristo diha sa pagkinabuhing matarong o balaan. Nindot kayo ning mao nga instruction mga kaigsuunan kung ato gining ma-apply sa atong kinabuhi. Para masabtan nimo kung unsa ka nindot, kung mag-apply ta niini, duna kitay sambingay nga atong gipahaom nini. Okay? Dunay usa ka bata, usa ka adlaw niana, kini usa ka bata, aduna say karaan kayo nga bike. Samtang nagbike-bike ning mga bata, nabangga sa spader nga simentado. Sa laktod nga pagkasulti, kaning bike naguba. Tuod man, kay guba man, iyang gipaayo sa shop owner. Kaning shop owner, may advice sa mga bata, giingnan ng mga bata, dong, kini imong bike, karaan na. O kinahanglan nga magbag-o ka na, o bike. Nara may mga bratuhon, nga mga bike karon nga brand new, magbag-o ka na. Kay kung imo ning ipaayo, dali ra kay ni siyang maguba, inigamit nimo. Paayo na po utro. Ang bata, miingon, sir, ang akong gusto, nga akong gipaanhin ini, ako dyan na siyang ipayo, sir. So wala ko'y balak o ako'y plano nga mupalit yung bago. So tuod man, gipaayo. Pagkahumang ayo, gipangayuan ang bata og kinintos. Kay natursi man ang ligid o ang nubila. So gipang islan. Sa ato pa, nadak-an siya tungod sa mao nga mga daot. Uli ang bata, drive, yan na pong gisakyan ang bike. Hangtod nga, nagbike-bike siya, abtan og tulo ka adlaw, na-slide ang maong bata nga nagdrive sa bike. May gani ang pagka-slide niya, kay wa siya maunsa. Gamay ra siya og mga pangus. Apan ang na-damage ang iyang bike, naguba na pod ang iyang bike. Tungod sa kakaraan, daghan ng taya, dali ra kayo nga naguba na pod iyang bike. Tungod sa na-slide. Balik na po niya sa shop owner, kay paayo. Iyon ang shop owner dong, tanawa. Gitabaganti ka ng palit kag bago. O, sala ba kung istorya? Nga maguba ra gyud dayon, na slide ra gani ka, gamay ra kag pangus, ang bike mo grabe hinog pangus, grabe hinog damage ang bike nimo. So, imo na lang ni palitag bago. Kana imong ibayad, imo lang tigumon para makapalit kag brand new. Sa gihapon ang bata nagmagahi, yun ang bata nga, sir, ganahan na jud ko ani nga bike. Mao jud ni ako ang ganahan nga dala-dalaon. Unya, tungod kay dako naman ning istorya sa akong kinabuhi, dugay naman ni nako. Ako ra yung gusto nga ipaayo ni. Di wa jud ko'y balak sir nga mopalit og bago. So giayo karon pag humag-ayo napangayuan na pud siya og 600. Kumbaga nagkatubo ng iyang nabayaran. So 600 1,100 na iyang nabayaran. Uli na pod ana gamit na pud niya bike. Abtag simana nabangga na pud siya og utro. Okay? Kay kini kung bata pasagad ra. Nabangga na pud siya og utro. Pagkabangga, lain na po'y naguba sa bike. May gani kay siya, di wala naguba ang iyang pagkabangga. Ang bike rami naguba. So, naguba na po ang bike. Gibalik na po niya dito. Sawa pa siya naabot sa shop, diya pala sa dala, naguna-una siya nga. Murag sakto man tuod ang tambag sa tig-ayo sa bike. Nga mupalit kong bago. Pero kalas na kayo. Kuslanang nakabayad na ko. O 1,100, ako na lang yun yung ipaayog utro. Kaya kung mupalit kong bago, mas mahal man kaysa ikaw ni ipaayo. So karon pag abot niya shop owner, niya po siya, naunsa naman na? Sir, naguba na po sir, nabangga na po utro na. Iyon ang shop owner, tanawa. Lain na po ng gasto ron. Lain na po ng bayad ni mo karon. Saman, imo pagipadayo ayo or mupalit kag brand new. Kay, tanawa ha? Kung imo ni payo karon, mugasto ka ni mga 700. So, magkataas gyud imong gasto ani kung magsigag payo. Last time 500, 600, 1 na. Karon pun anig 700 kay dako naman nig damage. So, naanas mga 1/8 ang imong gasto. Samantalang naara roy bike nga makapili ka og maayo ra nga bike brand new, naaray 1/6 o 1/5. Di ba? So nilapaw na ang imong kuan, tulo na kagasto nimo. So sa laktod nga pagkasulti, paggastuan gyud kay ni sige kung imo ra ning ipaayo. Kung kanira gyud sige nimo gamit-gamiton ning daan,
magastuhan yung kasigi. Samantalang kung mupalit ka aning brand new bago, dili ka makagasto kayo. Kausar kay mo gasto kay brand new man. Ang bata nagmagahi gyapon, sir ako ra ginang ipaayo. Sagdi lang makabayad ko nimo karon. Puslanan man nasugda na ni, kana na lang sige na akong gamiton. So, tuod man, wala gyud mahimo ang shop owner bisag nag-advise. Mora gyud ang gigamit ko sa bata. Hangtod nga niabot sa punto nga nakagasto-gasto gyud sige ang bata tungod sa daan nga bike. So guys, dinhir ta kutob sa mga istorya. Mao ni ang realidad sa kinabuhi sa Kristohanon nga nagkinabuhi pagyapon sa daan. Kana bang gusto pagyapon niya ang daan nga ikinabuhi. Murag susama ta sa usa ka bike nga kung gusto nato ang daan ra gyud sige. Ang lesson nga tumakuha nini, gastuso kayo ang daan nga kinabuhi. Nganuman nga gastuso ka, tanawa sa maong senaryo. Gusto man gyud siya sa bata nga ipaayo ra niya ang iyang bike nga naguba. Katulo ka bisis nakaayo nakapaayo siya. So ang ending dako kay siya gasto. Samantalang katong tulo ka higayon niyang pagpaayo ug iya tong gitigom ug gipalit og bago. Kausara siya mo gasto. Di ba? Ug mas makasib unta siya. Sa ato pa, ang lesson nga tumakuha dinhi sa kinabuhing Kristohanon. Kung magkinabuhi gyapon ta, kung sigir na gyapon natong ayo-ayohon, murag makayunta nga kanirag yung daan, ay maayo ra bitaw ni. Nakainguntag maayo ang atong daan, pero wa ta kabalo sa unahan nga mo ni hinungdan nga nabug-atan tag pag-ayo, nakagasto ta pag-ayo. Nganuman, gastuso gyud kayo ang daan nga pagkinabuhi. Example, kung magkinabuhi kas karaan nimong gawi, Kristohano na ka pero napagyapon kay mga bisyo kahilayan, wa gyapon nimo hukasa ang imong mga bisyo kahilayan, sugal, inom, sigarilyo, unsa pa na mga bisyo, babae, bar, shabu, unsa pa na mga klase bisyo. Kung naapakana tanan niya Kristohanon ka, mao ginay hinungdan nga namugatan ka ug makagasto-gasto gyud ka. Grabe gyud ang kabugat nga masinati nimo. Kung samantalang kung atong gisunod ang giingon sa pulong sa Ginoo nga atong isulot ang bag-ong pagkatawo nga gibuhat ni Kristo sa pagkinabuhing matarong ug balaan, kung nagmatarong ta og nagbalaan, mibiya tas mga buhat sa kahilayan, sama sa mga bisyo, sa mga tradisyon, mga ritual, mga unsa pa na mga tinuuhan nato nga wala sa pulong sa Ginoo, nga mohinungdan nga nagkadagko-dagko ta gasto, nagkautang-utang ta para lang gyud nga makakumbira, pagkahalad, pero wala dahil sa pulong sa Ginoo, muna hinungdan nga nakapabugat sa tao. Di ba? So ang karaan nga kinabuhi, karaan nga bayik, makagasto gyud ka. Ang karaang bayik nagulagway sa karaan kinabuhi. Nga gastuso gyud kaayo, magpatagad gyud pag-ayo. Lisod man kayo ang pagbiya sa karaan. Kay mo na atong history matod pa sa bata nga banding naman kay nako ning bayika. Mao naman gini ako ang ganahan gyud, di ba? So inaana maputa nga murag lisod kay natong pagbiya sa karaan kay mo ni atong naandan. Ug lisod kayo ang pagbag-o kay mag-adjust na puta. Pero ang nakanindot sa bag-o kung ato ang gisunod ang gisulti sa Ginoo nga isulot nato ang bag-o, balaan ug matarong, mo ni ang makapahimuot sa Ginoo. Ug ang kahimuot sa Ginoo maoy makapagaan sa tao. Okay? Ang kahimuot sa Ginoo maoy makapalipay sa tao. Di ba? So ang karaan nga gawi makaguba sa tibuok natong pagkatao. Pero ang bag-o nga pagkatao nga gibuhat ni Kristo kung mao na atong gisulob kinabuhing matarong ug balaan, mao ni siya'y makapaayo sa atong kinabuhi. Dili makapaguba kundi makapaayo sa atong kinabuhi. Grabe. So muna ang atong ikinabuhi kung unsa may gisultis pulong sa Ginoo. Kay ngano man, kita ra gibabugatan kung nagkinabuhi gyapon tas karaan. Pero kung magkinabuhi kas bag-o, puno gyud kas giya sa Ginoo. Kung magkinabuhi kas bag-o, panalanginan ta ug dili ta makabsan pinaagis pamaagi sa Ginoo. Kung magkinabuhi tas karaan, sige gyud tang kahutdan. Tanawa ang bata, siging kagasto. Mahurot ra gyud ang ihag yung mga tinigom. So dinhi lang ta kutob guys sa mga istorya unta nakakuha tag lesson nga pwede nato ma-apply sa kinabuhi ug ma-share sa atong kaubang Kristohanon. Kung bag-o pa kaninga channel ayo kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa atong mga sambingay. Daghan natang mga istorya, pa-scroll lang. God bless and glory to God.